Malipayong Pasko kaya natong tanan. Palakpakan nato ang Dios nga makagagahom sa tanan. Ang gugma sa Dios iyang gipadayag sa usa ka bersikulo, usa ka kapitulo ni anang balaang kasulatan. Miingon siya diya sa John chapter 3 verse 16. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, nga tungod ni ini iyang gihatag ang iyang bugtong anak, aron si bisan kinsa nga motuo kaniya makabaton sa kinabuhing dayon. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life. Do you believe that the Son of God na tao? Nagtuo ba kamo nga siya gipahimugso sa mahal nga Birhen Maria? Nagtuo ba kamo nga ang anak sa Dios mianhi sa kalibutan, nagpakatao og nipuyo uban kanato? Mga kaigsuunan, ang Pasko, ang pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa Ginoo, mao ang dako nga pagpamatuod nga kita nagtuo. Sa balaang kasulatan giingon sa Juan 1:1, sa wala pa'y nabuhat bisan unsa, ana-ana ang pulong. Ang pulong uban sa Dios o ang pulong Dios. Apan ang pulong, wala magpabilin dito siyang nahimutangan. Sa Juan 1:14 miingon, og ang pulong nahimong tao, og nipuyo uban kanato. Busa, gipahimugso siya sa usa ka inahan, og kinganlan siya Jesus. Natao siya niining kalibutan. O kay nagtuo man kita nga siya natao niining kalibutana, nag-celebrate kita sa iyang adlaw, sa iyang pagkahimugso niining kalibutana. Kay ang birthday, celebration of birthday is founded on the basic truth. Usa man ang basic truth, gipakatao ka. The date of your birthday is not so much of importance, but what is so much important is the fact that you are born. Ang kamatuoran nga ikaw na tao nining kalibutana, that must be the basic and the fundamental truth that we must accept in order to celebrate your birthday. You are born. Ang Ginoong Dios, sa mga nabasa nato sa balaang kasulatan, gikan pa sa sugod sa Adbyento hangtod karong adlaw, atong gipaminaw ang mga pulong sa Ginoo nga nagkadayon gayud nga ipadala niya ang iyang bugtong anak, gipanamkon sa mahal nga Birhen Maria, og human as He is, after 9 months He must be delivered to this world. Ipanganak siya sa mahal nga Birhen Maria. Karon netong hapit na mga anak ang mahal nga Birhen, adunay mando ang emperador nga si Augusto, nga ang tanang mga tao kinahanglan magpalista sa usa ka dakong sensus. Busa ang mga tao nanguli sa ilang tagsa-tagsa ka mga lungsod, kung diin sila na tao, diin sila nagpuyo kaniadto, nanguli sila. Unya, magpalista sila dito sa alang sa usa ka dako nga sensus nga pagkahimuon. Busa si Jose nga taga Bethlehem, kay kaliwat siya ni Hari David, mipauli sa Bethlehem, kuyog niya si Maria nga kaniadto moanak kay na. Taliabot na ang kanyang pagpanganak, ningadto sila dito, og sa ilang pag-abot dito sa kasawiang palad, aduna nay mga nahiuna kanila pag-abot. Kay imagine nga kung magpaingon nga kanabetong election like that way. Pag election, mangadto kita, manguli kita sa atong mga lugar kung din kita naka-register. Ato kita dito. So imagine nga ang census nahitabo, unang census sa kalibutan nahitabo. Busa ang tanan mamauli nga to sa ilang mga lungsod aron dito magpalista
Dito sila magpalista sa ilang natawhan nga lungsod. Busa si Jose o ang uban pang mga kababayan niya, mga katawhan nga gikan dito sa Bethlehem, gikan sa lain-laing mga nasod, sa lain-laing mga lugar sa kalibutan, na mauli usab sila dito. And can you imagine that Jerusalem or Bethlehem is not as big as Lapu-Lapu? Ang Jerusalem kanang Bethlehem, gamay lang sa rural pag yun sa kaayo. So kung mao kini, pag-abot lang ni Jose o ni Maria, ang mga balay abutanan, ang mga travelers inn, ang mga lodging houses, puno-puno na anay mga occupants. Pag-abot nila dito, wala na sila'y mapuyan. Wala na sila'y makuha nga room accommodation. Busa, nangita sila, nangita, ang makakaplag sila apan unfortunately, wala gayoy ilang makaplagan nga bakante, nga luna diha sa balay abutanan. Wala po'y mga kaparintihan nga bakante, kay nanguli man lagi ang mga kaparintihan po, nanguli ang mga anak, ang mga apo, nanguli dito sa ilang lugar. Busa, nag-abot ang tanan, nakuwangan og accommodation. Busa si Maria o si Jose, wala mangyay sila makuha. So, naningkamot na lang sila, nagsariling sikap na lang sila, makasuksok sila. Kay si Maria, samtang nagsige na sila og libot-libot, maumapod katong panahon na nga nagbati na ang mahal nga birhen. Kung nang kanang magbati bitaw, sakit na ang tiyan sa kanang buntis, daw kabugahon na, kaluksuhon na tong bata sa ilawom. Dito, mo kani ilang na sinati. Unya, walay midawat. Walay midawat kanila, hangtod nga sila nakakaplag og usa ka gamay nga luna. Di na gyud mapugan ni Maria bisag unsa pagunit-gunit ang iyang tiyan, di na gyud mapugan kay muaw gawas na gyud si Jesus. Unya, dito sila misuksok niya anang gitawag natong pasungan. Dito sila misuksok anang kamalig, o dito pagpanganak sa mahal nga Birhen Maria, gipahiluna ang bata di anang butanganan sa bahog sa mga mananak. Kitaw og pasungan. Diha, ana ang iyang pagkahimugso. Unsa may atong balunon, unsa may atong katunon ni ining pagkahimugso sa Ginoo. Una, mingon kita nga ang Dios mikanaog sa iyang trono aron makighiusa kanato ni ining hiniusang panaw. God enters into synodality with His people. Kay ang feeling sa katawhan, God is so far away. God is up there. Mo nang musang pita, amahan, God as if somewhere. God is somewhere there. God is so far away. Apan ang Dios, mipasinati ka nato nga He is a God who is so close. He is not a far away God, but a God who is so close. Ang incarnation of the Son of God, ang iyang pagkahimugso nining kalibutan, nagpamatuod ka nato nga God is not somewhere there, but God is here. Mabitaw nga ang proclamation ni Jesus sa Kingdom of God, repent because the Kingdom of God is now here. Ania, dinhi ang gingharian sa Dios. Ang pagkanaog ni Jesus, ang iyang pagkahimugso, nagpasabot ka nato nga ang Dios suod haduol og ang Dios nakighiusa ka nato nining hiniusang panaw. Synodality. God enters into synodality with His people. Dili ka biyaan sa Dios. Maman bitaw nga at the end of the Gospel of St. Matthew, o sa ingon ni Jesus, in Matthew chapter 28, verse 20, maingon siya, remember this, I will be with you till the end of time. That incarnation of Jesus, mao ang pagkighiusa sa Dios sa iyang katawhan, og ang maong pagpakighiusa, naglangkob diha sa hiniusa nga paglawig, giubananta sa Dios sa atong paglawig ni ining kalibutana. Busa ang message ni Jesus kato sa mga tinunan, ayaw kahadlok, do not be afraid, it is I. Ako kini, ayaw kahadlok. Ngano di ta mahadlok? Gikuyugan ta sa Dios. O kung kuyugan ta sa Dios, walay laing gahom nga makalabaw sa gahom sa atong Dios.
walay makalabaw sa gahom sa Dios. Busa, ingon niya, ayaw kahadlok. Ang incarnation ka ng pagsaulog sa Pasko, nagpapayag ka nato sa dakong kamatuuran nga ang Dios mianhi aron makikuyog nato. Mianhi aron kuyugan ta. O kining mong pagpikikuyog sa Dios hangtod sa katapusan sa kalibutan. Dili ka iiwanan. Hindi ka iiwanan ng Dios. Lagi mo siyang kasama. Kaya kasama natin ang Dios. Kaya ang tawag sa iya, Emmanuel. Nga buti pasabot, ang Dios ania uban ka nato. So pagkanindot nga, kaning ang Dios ania kuyog nato, ang Dios nilakaw kuyog nato, nakihiusa sa ning hiniusang panaw, usa kadako kaayong sandigan nato nga ang kamatuuran di ay bisag maluya ka sa problema, bisag maluya ka sa imong mga kalibog ning kalibutana, maluya ka sa balatian, apan hinomdumi sa kanunay sa imong kaluya, gikuyogan ka sa Dios. Busa lakaw kuyog sa Dios uban ang pagtuo. Mao na mo kang tatog, walk with faith in your heart and you'll never walk alone. Mao na giingon, walk with faith. Ngano di ay, God is here. Naa, mo nang atong gisaulog ang iyang birthday, ang iyang pagkahimugso, kay ang Dios niya uban kanato. Na kung kanang Dios niya uban kanato, atong tan-awon kanang iyang pagkahimugso. Nahimugso siya nga daw anaa gayon sa usa ka pobre kaayo. Mas pobre pa siguro kay kanato, kay kita nataw ta sa atong balay, kay kita nataw ta nga naay mananabang. Nataw ta, ang uban ka nato nataw sa ospital, ang uban nataw dito sa kanang birthing clinic, na ay mga midwives, na ay mga matrona, ang kanang mananabang, na dito ko madrona. Now karon, abot dito, na initabang para mahimugso ta. But imagine, Mary and Joseph, nangitag balay, way kapuy-an, way midawat kanila, hangtod nga miabot ang panahon nga mugawas na gayud ang batang Jesus. Nahimugso siya. Diha dili nasa ka ng usa ka hamak, usa ka humble nga lugar. Ana asa nahimugso dinha. Ingon ni ana ang iyang lugar nga nahimugsuan. Jesus was born in poverty. He came to become poor for us to become rich. Nagpakakabus ang Ginoo aron lamang pagpakighiu sa kanimo kanako. Ang iyang kakabos nakapadato kanato, kay ang iyang pag-anhi sa iyang pagkakabos kita ang nahimong adunahan. Nahimo kitang adunahan sa grasya, kay gibubo sa Dios kanato ang iyang grasya to the fullest when He died in that cross. In that sacrifice of the cross, Jesus poured forth into the world the fullness of grace. Looking back at the Belen. Sa Belen atong tan-awon nga ang batang Jesus giputos sa usa ka panapton, wrapped in a swaddling cloth. Ang swaddling cloth, if we go back to the book of wisdom, ang swaddling cloth mo ni ipangputos ba, i-wrap, iputos, ilimin sa usa ka bata nga harianon ang iyang kagikan. Say for example, King Solomon was wrapped in a swaddling cloth. Si King Solomon, buti pa sabot nga King Solomon came from the lineage of David, a royal family. Now ni anang maong kanang eksena sa Belen, atong mailhan nga kining gipakataw, no? Kining gipakataw, mailhan nga kini siya manunubos, mailhan nga kini siya Dios tungod ni anang wrapping, giputos siya sa swaddling cloth, giputos og panapton. Now mo na gibalita sa mga anghel didto sa mga magbalantay, ang tandaan ninyo, ingon ng anghel, inyong makaplagan ng usa ka bata nga giputos og panapton. Kung makakita kamo niini, masabtan sa mga magbalantay nga kini bataa nga giputos tining mong panapton, mao di ay ang gisulti sa anghel nga atong manunubos.
karong gabhion na natawhan kamo og manunobos dito sa lungsod ni David sa Bethlehem. Mao kini ang inyong mailhanan. Makita ninyo ang usa ka bata nga giputos og panapton og naghigda sa pasungan. Take note how the writer of the gospel arranges everything. Nga aron makaila ang mga magbalantay nga kining bata amo ni ang manunubos, giingon sa anghel, giputos og puti nga panapton. Giputos siya og panapton, no? Unya, mao na si Jesus, giputos og panapton. Karon, unsa man ang puston nga panapton? Take note. Ang ibutang untaan na dinha, kana mang pagkaon sa mga mananap, but now it is Jesus. Unya, kaniadto ang mga Hudiyo, di ba, ang ilang way of worship is offer an animal. Sunugon nga mananap ba, ihalad dito sa templo. Unsaon nila pagpili ang gimando sa Ginoo, ang inyong ihalad nga karnero, kanang karnero nga walay piang, walay daot, unblemished lamb. Mauna ang ilang pilion nga i-offer nga tos Ginoo. Sa to pa di ay di lang ka basta-basta mag-offer nga tos Ginoo kanang burnt animals, kundi kanang kanang unblemished. Unsaon nila pagpili nga unblemished? Pagkatao sa kanang karnero, kung daghan ang mga anak sa karnero, tan-aw nila which one is unblemished. O kanang unblemished nga anak sa karnero, pusto nila og panapton. Ilan ang liminan nga but ipasabot kini nga karnero, gilain kini, alang kini sa Ginoo, ihalad kini sa iyang templo. Now take note, when you look at Jesus, giputos siya og panapton, but ipasabot kining bataa gipili sa Dios. Kining bataa gipili sa Dios. Now sa dihang si Jesus gihalad nga to sa templo, o sa ingon ni Simeon, kining bataa gipili sa Dios aron mamahimong ilhanan nga supakon sa mga tao. Og mingon sa kang Maria, ang kasakit sa imong kasing-kasing mulagbas daw sama sa usa ka punyal o sa ka bangkaw, mulagpas sa imong kasing-kasing. Take note, si Jesus giputos og panapton sa mga Hudiyo. Kung i-offer gani kas Ginoo, puston ka og panapton, kay ikaw gigahin para sa Ginoo og i-offer ka in due time. Ang karnero nga ilang ihalad para sa Ginoo giputos kay unblemished lamb, and that unblemished lamb will be offered to the temple of the Lord in due time. Now si Jesus giputos, siya mao ang kordero sa Dios. John chapter 1 verse 29. Unsa ingon didto, miingon si San Juan Bautista sa iyang duha ka tinun-an, gitudlo niya si Jesus, anaa ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Og misunod ang iyang duha ka tinun-an ngadto kang Jesus. Mao na nga pag-abot sa misa, pagpikas na sa pan kanang Jesus, kanang pan nga atong gipikas, gikonsagrahan becomes the true Jesus, body, blood, soul, and divinity. Gipikas nato ang kordero sa Dios. Mukanta tayo, kordero sa Dios nga nagawagtang ana. Kaya nga naman, that is the Lamb of God. So ang Ginoo, tan-aw pagkagikan sa pagkatao, giputos, but ipasabot kini siya, ihalad ngadto sa Ginoo, o kini siya manunubos alang kanatong tanan, o kini siya mao ang kordero sa Dios. Lamb, cordero, in Spanish, carnero, sa atong pinulungan karon, carnero. Carnero. Unsa bay silbi ng carnero? Kaunon. Diba? Balik na sa Old Testament, in Exodus chapter 12. Dito sa Old Testament, sa giluwas sa Dios ang iyang katawhan, nakihaw sila karnero. Unya, ang dugo gipahid sa marko o sa mga pultahan. Unya, ang karne gikaun. Ang kordero, ang karnero gikaun. Si Jesus mao ang karnero, ang kordero sa Dios. Busa miingon siya, mao kini akong lawas, dawatan ninyo kini og kana.
Ipakaon siya. Nga bot natong ipasabot di ay kanang eksena sa Belen, nagpahinomdom ka nato sa dakong kamatuuran. Ang Dios mianhi aron makiguban ka nato og aron mabuhi kita sa atong paglakaw nining kalibutana. Ang Dios mihimo sa iyang kaugalingon nga pagkaon kan-a ako ug ang mukaon kanako may kinabuhing walay katapusan. Gibutang ni anang bahugan altar. Ang bahugan na himong altar. Ang altar sa Ginoo ang Eucharistia, then gipakaon niya kitang tanan. Ana asya diha. Kisa may nag-andam si Mary. Mary prepares for us our food for eternal salvation. And that food for eternal salvation is no other than Jesus. Sa celebration sa Pasko, ut kipasabot nato, may anhi ang Dios aron kuyugan ta, mianhi ang Dios aron hatagan tag pagkaon nga mulungtad sa kinabuhing dayon, mianhi ang Dios tungod kay gimahal ka sa Dios. Dili ka biyaan sa Dios, kuyugan ka. O kanang Jesus nga na niya ng pasungan, ang ibutang dapat di ba mga sagbot aron makakaon ang mga hayop. Apan kinsay gibutang si Jesus nga nagpasabot ka nato nga siya mamahimong atong pagkaon, og in due time gihatag niya ang iyang kaugalingong lawas aron mahimong atong pagkaon. Gibusog ta ni Jesus, gitagaan tag kusog ni Jesus. Si Jesus mao ang atong paglaom kay He is walking with us. Si Jesus mao ang atong kusog because He is our food. Si Jesus mao ang atong inspiration because nagpakakabus siya aron ikaw ug ako mahimong adunahan. Mianhi siya aron kuyugan tang tanan. Usa mga igsuon, kining atong celebration sa Pasko is a celebration of synodality. God walks with us. A celebration of hope as we proceed to the next year as pilgrims of hope. Why we hope? Jesus is with us. And if Jesus is with us, no amount of the enemy can conquer us and can defeat us. We always rise up with Jesus. We become victorious, triumphant over our problems, over our difficulties, over our troubles in life. We rise up victorious because Jesus is with us.